Mateo Kapitulo 4. Unya si Hesus gihatod sa espiritu sa kamingawan aron pagatintalon sa yawa, og sa nakapuasa siya sa kapatan kaadlaw og kapatan kagabii gigutom siya, og miduol kaniya ang maninintal og miingon, kung ikaw mao ang anak sa Dios, sumulti ka nga kining mga bato mahimong mga tinapay. Apan mitubag siya og miingon, nahisulat na, dili lamang sa tinapay mabuhi ang tao, kundili sa tanan nga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Unya gidala siya sa yawa sa lungsod nga balaan, og gibutang siya sa lantawanan sa templo, og nag-ingon kaniya, kung ikaw anak sa Dios, umambak ka sa ubos, kay nahisulat na, magasugo siya sa iyang mga manulonda, nahatungod kanimo, og pagasapnayon ikaw nila sa ilang mga kamot, aron dili mahipangdol ang imong tiil sa bato. Si Hesus miingon kaniya, nahisulat na usab, dili mo pagtintalon ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala na usab siya sa yawa sa usa ka bukid nga hataas uyamot, og gipakita kaniya ang tanan nga gingharian sa kalibutan, og ang ilang himaya, og nagaingon kaniya, nga tanan kining mga butanga igahatag ko kanimo kung maghapa ka sa pagsimba kanako. Unya si Hesus miingon kaniya, pahawa ka Satanas, kay nahisulat na, magsimba ka sa Ginoo nga imong Dios, og kaniya lamang mag-alagad ikaw. Unya gibiyaan siya sa yawa, og ania karon, ang mga manulunda mingduol og na nag-alagad kaniya. Karon sa nakadungog si Hesus, nga si Juan gibilanggo, mipauli siya sa Galilea, og sa gibiyaan niya ang Nazaret, miadto og nagpuyo siya sa Capernaum, nga diha daplin sa dagat, sa mga utlanan sa Zabulon og Nephthalim, aron matuman nga hingpit ang gisulti pinaagi kang Isayas nga manalagna nga nagaingon, ang yuta ni Zabulon og ang yuta ni Nephthalim paingon sa dagat unahan sa Jordan sa Galilea sa mga Hentel, ang lungsod nga nagalingkod sa kangitngitan nakakita sa usa ka dako nga kahayag, og sa mga nagalingkod sa dapit og sa landong sa kamatayon, kanila ang kahayag misidlak. Sukad ni adto misugod si Hesus sa pagwali og pag-ingon, maghinulsol kamo, kay haduol na ang gingharian sa langit. Og sa nagalakaw si Hesus sa ubay sa dagat sa Galilea, hingkit-an niya ang duha ka magsuon, si Simon nga ginganlan si Pedro, og si Andres nga iyang igsuon, nga nagataktak sa pukot sa dagat, kay sila mga mananagat. Og miingon kanila, umari kamo, sunod kanako, og buhaton ko kamo nga mananagat sa mga tao. Og gilayon mibiya sila sa ilang mga pukot, og mingnunot kaniya. Og sa pagikan niya didto, hingkit-an niya ang lain na usab nga duha ka magsuon, si Jacobo anak ni Zebedeo, og si Juan nga iyang igsuon. Sasakayan kauban ni Zebedeo nga amahan nila, nga nagapuna sa mga pukot, og iyang gitawag sila. Og gilayon, mibiya sila sa ilang sakayan, og sa ilang amahan, og mingnunot kaniya. Og gilibot ni Hesus ang tibuok Galilea, nga nagapanudlo didto sa mga sinaguga nila, og nagamantala sa maayong balita sa gingharian, og nagaayo sa tanan nga balatian, og tanan nga sakit sa katawhan, og ang iyang kabantog na sangyaw sa tibuok nga Syria, og gipanagdala kaniya ang tanang mga masakiton, ang mga gitakbuyan sa mga nagakalain-lain nga mga balatian, og mga kasakitan, og mga hingyawaan, og mga saputon, og mga paralitiko, og iyang giayo sila, og nanagnunot kaniya ang dagkong panon sa mga tao gikan sa Galilea, og gikan sa Decapolis, og gikan sa Jerusalem, og gikan sa Judea, og gikan sa unahan sa Jordan.